katong una nga ang libre man sakay no. So karon mo libre na sa tubig. So atong librehon tong tubig tong mga silingan nga lagyo og tubig. So adto ta sa babaw. So sakto nga na container diri no. Dili lang guro. May na lang mahatdan na to no kay medyo layo-layo kay tinubdan diri. Gihugasan na ni ako yung ano. Galon nga sulal at tubig. So mangita tag kuan, balay-balay dito nga atong mahatagan ng tubig. Kaya puno na. Sa ako nang gingon mga senior na atong i-priority. Senior citizen kay medyo isudyo kayo kabo ang mga labi na ng mga tigulang. Tara guys, let's go. Pagkatod ng tubig. Dinira ta kutob no kay murag di kasoda nga atong motor. Amo na lang nilakawan pa dong sa balay no nga atong Tagalog. Usa ka container nga tubig. So tara, let's go. Salamat kaayo sa Ginoo pud oy ug kaninyo gyud. Salamat gid ang taon ko. Salamat kayo pagbalik. Ada usa ra ginakagalon kay may tag na sayo pa mi. Sunod po kuan makasayo mi. Balik niya pud diri kay. Kailan sa ubos magdi pa na ko na mauna kay namgod sila tubig ya. Diri na sa baba may. Indulhensya kay nas Ginoong tubig kay. Gaplano gani kong mamalit ko tubig karon kay usahay. Namon koy ulan rin na panggamit-gamit la nya. Ang gamiton gi importante tubod man jud. Marata.
Bisan gamay. Ay, salamat Oo. kayo. Kuan kayo ni Dong. Oo. Kanang grasya kay sa narin abot na Lagi. ko kay gano. Murag gahuna ka di ko magdala ko duha galong tubig, imat ko subos. May kay salamat kayo gyud. Sige, sige. Ay, sami. Sige. Napa may sudanan dia? Umilay sudan na no? Ano may lang sudanan? Wala na. Ah. Ano ba yung napatasita niya? Oh, sa Emma. Emma. Oh, no bitaw ta diyan. Oh, sige lang. Amo na lang balikan. Iksan mabalik pa mi. Sige, alis mi. Sige, salamat. Okay guys, no. So nahatag na to sa kakunti ng tubig. Medyo lang alin ta karon sa oras kay dugay ta nakasugod. Pasinpon pasayo-sayo ta. Dagantan mahatagan ng tubig. Andun sa sunod na pod nga video, no. So salamat kay sino support la. Nasayod ka ba kung asa ang imong padulngan dinhis kalibutan lumalabay ka lang naninguha ka bas kaluwasan